Ilong sa dong butyok. Tako bine kay murag mamahit. Gidali, kapot sa kong hawak. Kapotin sa kong hawak. Ana ha. Ale. Dapat pick up lines ni mo ha niya. Dapat imong itubag kay mga nakag bakit? Ana ha. Ayun kaiking. Maiking man sa dong butyok ko eh. Ano ba? Kit. Ikaw daw be, ikaw daw. Hey! Hala. Ilan kayo nakatumurong tiki-tiki? Agtik man kayo. Ali, nakoy pick up lines ni mo ha. Nga dapat taan na dyan ba? Kit. Ano ha? Bombero ka ba? Bombero. Hay! Dapat mo tawag. Kit. Ana ha? Parang biha. Mura na mga kapakon. Gani, bombero ka ba? Dali, isikit. Dali na yun. Dali, bombero ka ba? Bombero. Ano ka, bakit? Asa naman pamilitaw ani ay? Ana, Kit. Ana ba yung ito bagay? Bombero ka ba? Kit. Hay! Murang katigwang. Ale, kupot sa kong hawak. Pasiriti ko, be. Pasiriti ko. Asa dapat? Hay! Guwang lang eh, pero butakal din gininda ko. Ito, nasa kay pick-up lines na ako? Naka kay pick-up line? Unsa man? Mangga ka ba? Yati, mangga ba ko? Kit. Yung ba yung kuha? Ay! Nanggawi daw. Uy, bangsa ka niya ay. Asang tanod. Nanay na patol. Alay daw. Ato bang nila daw putyok. Kung asa gani ko muhikap, ari sa hikap na ako ha. Iking pang butakal. Ato bang nila. Panglitan ha, mana gani ko. Muhikap ko sa imong buhok. Kaligo, sad. Gahiya naman na. Hindi siya magtigwang. Alin na ikaw, muhikap sa kasa ako? Muhikap sa kasa ako? Buhok. Oh, hikap. Okay ra. Uy, masako. Ha? Pero siya gusto niya. Mana mana sa turagsay? Mana na, brigada naman na. Gidali, hikap sa kong buhok. Yate, muragikuan ko sa kong lulo eh. Dali daw. Unya kay mo hikap man ko sa imong ata. Murag tupahan ng aeroplano. Unya hikap sa kasa ako? Agtang. Tara, hikap na yun. Mura mo tagibunyagan na niya eh. Ali, ato bang nila? Unya kay mo hikap man ko sa imong mata. Nga pila na katuig, way tugpa. Tugpasad? Ay, bad word din ali ay. Sorry dong butyok. Unya dong kay mo hikap man ko sa imong ilong. Ay, napunting taasa. Ikaw hikap sa kasa ako? O hikap. Hikap na yun. Pikas kamot lang. Pikas kamot, hikap. Pikas kamot. Ano? Hikap, pikas kamot. Diri. Ano ha? Kap. Dirigin mo na kap. Bawang agunoy. Bawang tae. Dali dong. Joke-joke. Rana. Mangluod. Besi dong butyok. Oh. Kunya dong. Iguman na ni dong asa man ko ni mo dalon.
heaven. Sa heaven pa. Muyati niya, o niya kay mo hikap mo ko diri sa imong duwa. Yate. Nagkawag isi sa hangul no eh. Dali, hikap na yun. Oh, hikap. Siyak-siyak, pangangul. Okay na nga. Hikap na. Oh, panabi lang kaya basta burong magkamang mo. Mansa? Tabi-tabi. Gitali, hikap na yun. Hay! Pinayasad na. Dali daw, balik daw. Wala pa ko na human. Uliang kay mo hikap ko sa imong. Ato bang ginawa pa? Sa imong tiyan, padulong puso. Di po hikap. Hey! Pansa? Pansa? Salamat. Unsay salamat. Nagpasalamat kag hikap ng puso di mo. Unya daw ikaw mo hikap sa akong tiyan padulong puso. Hikap dayan. Hikap. Ubus pa. Ubus pa. Ubus pa jud. Ubus pa jud. Okay, ato ibasa sa Saxophone Papa number 2. Okay, daghang salamat Saxophone Papa number 1. Di ka buhay ang tiguang mo. Okay, karamigo. Magilang-ila sa tao sa ta magsugod. Unsa may pangani mo? Winrats. Winrats. Apelyido. Lagahid. Lagahid. Unya migo ako man si Joyce. Joyce Makabali. Makabali oh. Iko. Asa man nga ikog? Sa iring o sa iro? Tubangan. Uy. Iya karon migo, sila ganyan kay naghikap-hikapan kitang duha, mag-ikid-ikid ta. Ya atubang nako be. Atubang ya gunit sa kong hawa. Unya na. Tapos ang butakal ay gunit balik sa kong hawak. Kaya sundal ako ha. Ang atong ikid kay naa ni siya tingog pinanaan. Asa ko gibalian ka? Ano ba? Asa ka? Kung bintay naman yung tao na. Balik! Luyusa! Luyusa! Manukmag naman ang panung. Paspason ha. Ready? 1, 2, 3, and. Okay. Ready? 1, 2, 3, and. Nahibong ko ang sakat. Balik, paspason na itong bayo. Forward! 1, 2, 3, and. Grabe na makasakit sa buwan. Unya karamigo. Kaybaw ka nga unsay tingog sa motor. Unsay may tingog sa motor? Brum brum. Motor man to nga nahupsan. Kuski mayong motor. Saan to nga motor man to PW? Barato, hurot yung motor. Barako. O niya karon unsa may porma sa pag-drive sa motor? Porma sa pag-drive. Wow. Mura magkalibangon. Balik. Luhod kami ko. Luhod. Ha? Ya upo ka gamay. Kay musakay ko sa kong motor. O niya, ang monobela, asa ang monobela? Duha ka kamot. Pungkol ka? Hala. Ana ni siya miguha, kung mutingog, ay kung mugunit ko sa imong dunggan, mutingog ka sa motor. Kung mugunit ko sa imong ilong, unsa may serbato sa motor? Papapdol! Okay, balik ko na ko ha. Tingog sa motor, serbato sa motor. O, sige, sample, ready, go!
Brum brum. Papapdul. Brum brum. Papapdul. Brum brum. Papapdul. Papapdul. Okay, ato ni balik ng sex bomb papa. Number 1. Dali lang. Kita na sad. Ngano na siya ay. Ari dire. Manayaw tang duha ha. Nayaw ta okay ra nimo? Alam mo ya. Ah, kaya ra nimo murag kulang naman ubo naman. Kaya pa. Ah, sige daw practice daw bi ana. Iguan. Nya ana. Ana. Ah, murag magwati. Ha? Gip gana ana. Nya kumot ko diri, kumot ko diri. Kumot sa ka. Hoy, nagunay mo diri ha. Kana, hoy. Murag ko gilo ka na ni Mia ay. Nya to bang ana? Ana, ah, yate. Di ba na yun? Nya, kumot ko diri. Kumot sa ka. Aktif diri sa tatay. Ato tay. Dito ka ha. Ready na ka? Ah, ready na. Okay, music. Hoy! Bukong isip ko nga. Mubaos mo sa doon. Hinasan kinikuto kong liog doon. Hoy, ano mo eh? Nagsumagay mo niya. Okay, ato ibalik sa sex mo. Papa, number 2. Tagba itong pahilot guwangang pauron. Okay, karon ni ko, ilahagan niya kay kumot ato kay hapak lang ha. Yan na itong palabion. Okay, rani mo? Kayo. Sundan lang ko ha. Okay, music!
Number 2. Asa to? Lala, ikaw din uusap ang bagol ato daw. Ay, puyang itagkwar. Asa naman to? Nawa na? Nangihi? Agoy, klaro na. Imong amahan diri do.